Kauwan nun man pre. Lagi. Oh pre bye day. Ito to ilaw mangga ba na kay nako istorya nimo importante ba? Istorya na karon eh. Wala pag-iuwan. Adto ganita sa may mangga kay adto ta magistorya para diri maputol atong istorya ba diretso kay bahalag mo uwan. Di man ta mawanan dito ilaw mangga. Istorya lagi na karon. Dito na gani, tana gani kay adto ta dito magistorya unsa men Sa ta. mo ginawa? Istorya na ba? Adto na lagi na dito para diretso ba kay importante kay nin unsa men Istorya na ba? dito na lagi di magkasabot ay. Istorya na lagi. Bay. Sama hangi ni mo bay ba? Sama na bay? Kaya nagduda mo ko sa mga asawa bay. Nga mura binuangan ako ba. Agoy. Nga di siya tinud-anay na ko nga gugma. Duwa din na. Oh, maging anak ra gyud. Pero nakauna-una lagi ko bay ba. Pwede ko mahangyo ni mo bay. Away problema na. Bisik unsa orasa. Kakaron dayon lagi. Ako karon. Kanang imong buhaton bay ba. Imong adtuon ako ang asawa. Sa mong balay ba. Unya imong ingnon nga kanang naligsan ko. Nabanggaan ko kanang dump truck niya nagtatag na akong utok ug akong tinae dito sa kalsada. Wa nako. Tigbak na ko as in wala na. Kusa mo to ano ba? Dili man na kay acting dapat acting ka ba nga kanang with conviction with feelings nga mo umura yung tinuod ba kay diha para makita na to ba kung tinud-an na siya nako kay kung tinud-an na siya nako bay ang reaction ana bay mohilak na siya maayo. Oh, basta. Sakto Dia na nako mahibaw-an bay nga kanang tinud-an na siya nako. Bitaw. Sakto na mo na anak ko bay man suwaya na to. Nya kanang basta ikaw na bahala dito bay acting maayo. Naligsan ka struck. Gawas mo tinae. Dantra gawas akong tinae nagkatag akong utok. Ha? Gitangag sa iro akong ulok. Ina ha. Gitangag sa iro akong ulok. Gitangag tagbaw kag gukod tagbaw kag gukod kay bisig mangita ka. Minsan bisig mangita ka ba? Ako kag mangita kag. Isa ba? Oh, manang gigukod nako na. Ina ana ba nga acting ba? Ha? Wala problema na. Oh, dapat hilak sa gamor kay. Ano ba hilakon sa ka ba kay nag-uol ka. Ipato sa sipon dili. Ayaw na lang. Lola. Ikaw, ganahan ka patuloy mo sipon, niya kanon mo. Ayos. Oh, mo haram na sipon. Yan na, inga basta yung ana lang. Ha? Di mga pagkuhat ko diri. Aw, dili da iyo eh. Kanang muadto lang ko. Muadto lang ko, magpaminaw lang ko ha. Sige. Magpaminaw ko niya, naghuman niya, muhilat ka ni. Gawas na ka. Kay, ako na po iso dito. Katong ka paigpayon niyo nito. Uy, Nasa ka to? dito sa mong mansion. Oh, sige. Nasa dito. Sige, ito na. Ito na ko bay. Sige bay. Diri may bawaan gyud ako sa tinud-an na basta kong asawa ni. Say, ganahan ka ni itoy ba? Pangatag na ginin ako lagi kay ug makapaak manggod kay mahal kay inject. Di ko ay daghang itoy sa mua. Hanap mo itoy diri oy. Unsa man sa niya ako sa kairo magsigpang anak. Kasi may mga silingan nimo dito ganahan og mga ero. Ayaw na lang sa oy. Niyabag. Di ka mag Hoy, ayaw lang ipanghatag day. Man na lang nagwa kay sudan. Bababaw na mas kanon. Unsa? Gago. Ni siya. Ya pag may mukauntag itoy. Ano ganda kasi siya oh. Nadili lagi ko. Wala ka nang mga itoy ni mo. Di ko mo dawat og itoy. Amo ka na oy. Ay, apoy mo ko apoy ya Isa. Kita ata sa bagorong kuan issue. Oo, katong kuan lagi gibinangan siya sayang iyab. Gani luoy kaysa. Ako pa tong tawanan sa may pag kauyab siya tulo ka buok. Wala lang ko kay Gani. in case lang baka lang galing. Buwagan siya sa usa ka uyab. O, dahil reserva, dahil reserva. Gani Gani. siya sa usa sa natay usa. Gani, di jud sa iyong logi ba? Kadaghan man siya babae, di ba? Ya tag una na bag kanang daghanon ni uyab ba. Lagi sa Pero may panahon na kay daghan na bagay mga uyab ra ba. Naso. Pag lima na mo na Nakagamay limit na 5. wala uban wala na. Sorry yun na Kay Jess! Sorry yun! Naligsan sa damtang tay! Ha? Naligsan sa damtang! Oh my Pagtalo God. nga na binuang man siguro ka. Kasi nasa mami ko na yan! Minsan pero buhi pa okay naman sa gaha. Ay, gawa sa dinaya sa utak! Nabuwak ko, dibuwak ka sa uwak! Asa siya ron? Ito siya sa atanay ko sa highway! Asa siya ron? Magtarong ba? Magtarong ba? Magtarong ba? Saan si Sariana? Saan si Sariana? Saan si Sariana? Bagoy. Saan siya? Naligsan sa damtang! Pwede mo kami sa atan! Wala na siya! Wala na siya! Din ama buhi. Ano ba? Ha? Patay na sa mami! Magtarong ba? Namatay siya! Nakuya po po na!
Mao lagi ni. Ano lang ka? Luuya in taon sa kong asawa day ug ako ang mabiyaan. Hilak in taon. Mura mo kong nakonsensya nga akong gingana pag style oy. Tinud-anay man gid siya nako. Kaluoy. Kaluoy. In taon oy. Sila ko na dito eh. Ha? Nakatawa ko gingon ba nimo ba nga? Oo, gani. Parehas ni nawala ka usa. Dapat na ay reserva. Ko yung pap. Oh. Hindi. Duwa ka sakit eh. Okay na tayo. Gani wa sakit eh. Awa, chill Nga kay lang, ka. pasabot mo. Chill kay ka. Okay na to eh kay dagat na pa upat sa. Na ay upat reserba. Malipay din na siya mawa ko. Sayo pa, basta mamatay pa ng tulo na apay duha. Mabita, mo na pasabot nimo. Ikaw pila magkabuki mo iya bro. Tulo kun ang panagduha. Mo. Daghan na uli. Saan ka ba? Parehas sa tubaw namatay isa. Ano pa? Hila ka dayot, ngisi ka daghan. Mo gani. Haro kuya di. Maglakag na sa taado na bata sa piskuhan. Daghan laki dito. Gani pun ang to lima Ano ni. to? Gani pun ang to imong lima. Muli palagi ka. Uy, imong kay dalik sana. Seryo? Hala. Multo. Wan ah. Muli Saan tinuod eh. kagyug ko? Ano tinuod oh? Ibinuangan di ko atong iyang amigo. Ilog. Saan pa jud ko? Ikaw may Ay, nagbinuang. abi bala ako namatay ka. Saan taong ka? Ikaw may nagbinuang. Dumog og kita na ko tanan imong acting-acting. Nalipay pa ka. Nga narigsan ko. Ha? Kita ka tong. May gani na Nilak man ko. nalim nihilak lagi ka unya. Naghanay ka reserba. Nadaghanay ka reserba. Mayroon wa ko nagpaligis dito kay nahuna-huna ko gani ha. Ha, bahalag tangagon akong ulok sa iro. Nya ikaw nalipay day ka? Ay, Ayo, dahil di ba hindi namatay natin- naman ka? Anong buhay pa man ka? Ay, sa balik dito, paligis dito ko. Saan taong ka? Pero, tinong sarila, ba't ka ko? Kaya nga, murimita ra ba kon ron mo sa sweldo nga kon 10,000. Nya sao man na nga kanang naa naman day kay nalipay man day ka di man day ka tinud-anay nako. Kay naa man day kay reserba upat ka buok. Aw adto lang siya nako ihatag iangay-angay ni nako sa kong lima. Ay, Kaya naku, reserba. reserba. No, ako yung lima ka reserba. Oo. Wala, may Ay, reserba ni. Ay, Patas bawa mo, ko. patas mo. Ah, dili labo ko. Lima ko ah. Yaw patra. Ana ko sir. Karon na. Grabe. Magbuwag na ta ha. Ah, okay na, pero ingon man ka namatay ka, diba? Oo, may problema. Gunipis eh. Nya nga nung guniyasa, nga nung gunitan man ko ninyo, ha? Oh, di ka. Ay, ikaw manalipay mo ka. Para man mo ang gismin remit. Ha? Sukong ko nimo. Ha? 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 Tawa, tawa. Tawa. Contact na sa